Oy, kadumdum pa ka sa Friendster. Aki account niya na sa una. Nganong nawala ni siya o kinsay nagtukod ni ini. Kana ang sulod sa tong vlog karong adlaw. Ang Friendster nagtukod ni ini or nagbuhat kay usa ka Canadian computer programmer. Siya si Jonathan Adams. Kani siya nga programmer, hilig na ni siya magtan-aw-tan-aw og mga website bitaw. So sa una iyang ginatan-aw perminti kanang gitawag na matic.com. Kana siya naibog siya og akahuna-huna nga magtukod pod og magbuhat og kaugalingon nga website nga the same atong matic.com. Kumauto katong 2002, iyan ang gisugdan ang pagbuhat og kaugalingon nga website nga ang sulod ni ini is kanang mag-share, mag-post og picture og mo connect sa mga friends sa lain-lain nga lugar. Ug mao na ang gitawag nga Friendster. So unsay meaning anang Friendster? Tauna nagitawag na Napster. So kaning Napster, website ni siya about sa mga MP3 bitaw, mga kanta nga pwede nimo i-share. So before pa ang Friendster na anay Napster. So ang gibuhat ni Jonathan Adams is iyang gi-connect tong word nga friends o katong Napster pero gikuha na ang Naps. Ang iya na lang gipabilin is kanang gitawag nga Ter. So iyang gisumpay friends og Ter na himong Friendster. From the word friends og Napster. So kato yung gibuhat ng website is ni boom to siya no, and nakakuha siya mga investor ug nainihatag sa iyang $400,000 isip kapital or isip tabang para iyang ipadayon pag-develop kanang gitawag na Friendster. So katong 2003 iyan na ning nahuman, then iyang gipatesting sa iyang mga relatives, sa iyang mga amigo ug kini siya nagustuhan pod nila. Pila ka buwan ato is daghan na kaayo ang naggamit ang gitawag nga Friendster. Niabot na og 800,000 kapin ang nigamit ana. Pila lang ka bulan ang nilabay gikan sa pagtukod ni or sa pagbuhat ni Jonathan Adams. Ug kana siya niabot og 3 million users. So ingana kadako, ingana kasikat ang Friendster sa una katong pinakauna nga pag-usbong niini sa internet. Ug kana siya napansin sa usa sa pinakadako ang kumpanya sa una ug hantud karon, kana ang Google. So kaning Google gusto niya paliton ang Friendster sa una sa kantidad na $30 million. Ana kadako ang gusto ipagawas na kwarta sa Google para mapalit ang Friendster. Pero ang Friendster no, si Jonathan Adams wala siya ni sugot. Ni decline siya nga ibaligya iyang Friendster sa Google kadto nga panahon. Ug karon sa kadaghan kaayo og nagagamit na sa Friendster, daghan na ka user, nagka-problema noon ang system ni ini, no? Ay gitawag na technical problem sa ilang software ug mga technical issues. That is why loading na kaayo ning gitawag nga Friendster. Ug diha na nagsugod og ginahinay, kabagsak ug kalugi ang gitawag nga Friendster. Mao to sige nagloading kaayo ang iyang website, na kaayo ganahan mo gamit ang mga tao. So kaning Friendster daghan kay nag-invest ani no. Ug mo ni mga dahilan pod mga investor taanam pod og kalugi ang Friendster. Kaya ang mismo tag-iya ani ang founder na si Jonathan Adams is ilahang gi tanggal. Ug sila na ang nagdala ni ini sa pagpadayon sa unahan kining mga investor. Kini siya nahitabo 2004 gitanggal si Jonathan Adams sa Friendster sa iyahang mga kauban sa board no katong mga gitawag na mga investor. Ug kini nga tuig mao po ni paggawa sa gitawag na Facebook. Pero kato nga panghitabo sa Amerika rato no sa US rato na nagkaanam nagkawala ang user sa Friendster. Pero diri sa Asia nagpadayon ang pagkasikat sa Friendster ug wala pa kani siya nawala dayon. Pero sa paglabay sa pila ka katuigan, naapsa na jud sa Facebook ang Friendster. Ug katong 2018 tuluyan na jud nga nawala ang Friendster. So bisan pag nawala ang Friendster no, lipay gihapon ta kay nakaabot ta ana kay sa una nagagamit pud ta og gitawag nga Friendster. Ug nalingaw pud ta ana og daghan kay tao nalingaw sa Friendster no. Kung nakadumdum mo na gitawag nga testimonial, mga ipag-testimonial sa ubang tao o sa ubang Friendster nga user no, naapoy background music no, lahi-lahi sad nga dagway sa background sa imuhang profile no, nindot kayo na siya. So ang Friendster mahimo na lang og alaala sa tua na mga user ug dili nato na siya malimtan no. Magpasalamat gyapon ta sa Friendster labi na sa founder niini na si Jonathan Adams. Unta na moy na-learn karon no bisag gamay lang sa tong vlog about sa Friendster. Ug atangin ninyo ang sunod nato na mga vlog labi na sa sunod tuig sa 2023. Sige maora to og amping mong tanan. Salamat kay sa pagtan-aw. Bye. Follow for more.